guys, di ako sa babuyan ako guys, kay panahon na kami mga baktina guys, 35 days old na sila niya. Panahon na sila tira na nako og ivermectin nga purga 1 ml per head. Dara guys, 10 ml na siya guys, no. Sige, magsugod na ta. Ra. Okay. Atong next. Okay guys, nahuman na migtira og ivermectin nga 1 ml sa kuang 35 days nga pactin. So guys, kung nananaw mo or nakauyon po kamo na ning akong short nga videos guys. Thank you for watching. Bye!